Gibisita o gisusi ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang sitwasyon sa Mananga River sa Barangay Lawaan 2 ug sa San Isidro sa Dakbayan sa Talisay. Gumikan sa naang kunining epekto gikan sa pagkuso-kuso sa Bagyong Tino sa milabing tuig. Gimando ni Dizon nga palapdan ug paladman dayon ang sapa sa dili pa moabot ang panahon sa ting-uwan. Kagahapon sa hapon Martes, gisusi sa kalihim ang Butuanon River habig sa barangay Binaliw ug Bakayan sa Dakbayan sa Subo. Gihulagway ni ini nga piot ug gamay lang ang agianan sa tubig sa Butuanon River sa duha ka mga barangay. Nabantayan usab ni Dizon nga may nakaali nga mga istruktura sa agianan sa tubig. Hinuon pangitaan nila kini og paagi nga dili kinahanglan nga adunay mademolish nga mga istruktura. Nagplano usab si Dizon nga susihon ang ubang sapa sa Kutkot River sa lungsod sa Linuan ug Compostela ug mga sapa usab sa Danau City ug sa lungsod sa Balamban nga apektado sa Bagyong Tino. Nakigtagbo usab ang kalihim sa mga mayor sa maong mga lugar aron mapangitaan ug kasulbaran ang suliran. Butuanon is a little more complicated because it is narrower and there's so many settlers na, no? Marami ng, so yung river talaga lumiit. Right now, I'm asking our engineers to design, maybe instead of demolishing, we can keep them, repair them, but we will have other structures sa mas mataas. Kunyari ito, nawalan na ng libre na yung lupa. We can provide more protection on a higher water level, no, in order to expand the river.